Kinilaw guys. Yeah. Ninyo mga amigog miga. Yeah. Luto niya ang bili niya. Hi, di ay ni Honey Jane. Salamat Honey Jane. Joe Jejo. Ako amigo sa Facebook si Joe Jejo. Cagayan de Oro City. Amigo. Ngaon ka. Kinilaw. Maris, Mali, mga unta. Nada kada Inday Americar. Sa Kulon. Ako Santo Niño. Mga unta Inday. Makmak Alibio. Mga unta Mak. Ako nakakita dramak. Makmak Alibio. Kinilaw dong, Ayan. Ang akong amiga diha ay sa sagingan. Si Milene Garupata. Milene! Ngaon ka. O si Luciana. Inday Lusing. Ako mga suki. Naalala mo ko na yun. Dagang tagum-tagum sa kamutis guys. May kayong tagum-tagum mga ginamos. Tikunsing mga unta. Kinilaw ito. Matudor. Kinilaw Matudor, imong paborito. Gabi guys. Arangkada unta to guys. Sus na unsa man to man ma. Wa gyud. Naligid ko dito sa may agianan. Wa mapu. Wa may ngayon og arangkada. Nagduka naman ko. Fiesta ron sa San Jose guys. Karon maghapon ba to? Aligre kayo ang fiesta kung apay pandemic. Pero kay pandemic man. What's up mingaw? Natagan ra. Salamat Nanay Bibian sa sili nanay. Mao day nga murag kuwangan ang ako kinilaw guys kay wa day sili. Pulikot. Sinday daw nagkuan na palit na. Ano ayo na? Wala mo na nako ayo. Dito sili. Si Kuya Daboy na. Ay kuha lang nanda, kuha lang. Ikaw nagkuha na. Amot. Oh. Ano kabuutan yun?
Katawa ba? Ang iring! Sa una guys, magpista ang San Jose. Ligri kayo, sadya kayo ba? Karon ka pandemic man. Mingaw siguro. Pista sa Talungsod sa San Francisco. Marso man na ang pista diha. Ang mga tao malingaw sa mga kuan ba pasundayag. Karon kay pandemic man, way pasundayag. Dalang mga kalingawan ba. Kuan ang mga tao ron guys. Social distancing, namista. Sa una dito sa amo guys. Kilaw man yan. Probinsya. Lamig. Bago yung kuha. Lumagal siya. Biyak. Ano pero lamig ka pero biyak. Ako isang kinilaw guys. Ako tayo. Jude! Judge! Ngaon ta kinilaw Judge. Natay ako amigo dito sa Kamutis guys. Na may kinilaw ba? Nala say puto ba lang Pangalan og Norberto. Lagi ka ang amunggos, puto, ug kinilaw. Sus guys. Palabian niya kaon. Watid bitaw na. Sobraan niya kaon ba? Kung ano naginawa ka. Kamay ang kaon sa puto. Ay gisuan sa monggos na napad yung kinilaw. Pagkaman niya kaon guys. Tuba man yung inom. Watid si Norberto sa punuan sa mangga. Ay! Nabaw, ligit-ligit sa alwa. Kaupan niya kay. Hindi naman magaginawa. Ligit sa ninyo palabian guys. Igo lang. Aslong problem. Kani mo mabusog tag maayo guys no. Katugon ta, probuyag lang. Kani ako na ibili ni Linda. Urot ni ron ni Linda. Baby tawes eh. Hindi na sa palabian kay. Eh, kapinyam-pinyam mo. Nanay Karing, nara oh. Ang tagom-tagom Nanay Karing. Dahil marikor upon, Aslo mga yung sinilaw dahil. Tintin. Api yung nag-iham baboy tin. Mga anong tadiritin ay kinilaw. Bulinaw. Ang kanya. Turta nga. Bulinaw. Ang mga sum, parabuyag. Paon sa silag apil. Kala mong sum. Sumbi. Sumba, buyag. Buyag lang. Uy, Milo na, lamig kayong kinilaw lo. Nga unta. Nit, mga untag kuan to nit. Kinilaw nit. Tingas luma nit. Jasmine. Men. Pagkadakuha sa imong kaldero day. Ano nga pagkalimot day pag tanaw sa akong video ha. Para aligre. Nagtilaw ko min oh. Si Kuan. Liding. Lidings. Nagka-16 na jud kag maayo ron day. Liding. Kabuyag.
Unsa may secret ni mo dai liding? Mga unta dai pinilaw. Dai Marjorie. Bami kinilaw bamso? Tig-break nimo Bams. Tanaw ka sa kinilaw. Break nimo ka sa trabaho ba? Tung kayo. Biyak. Subscribe, like, and share. See you next time. Bye. Yoyong Otero Vlogs of Consuelo TV, guys. Don't forget to unsa to na? Don't forget to Subscribe, like, and share. okay.